Usa ka babae sa Davao City ang mireklamong na biktima sa pagpanglabni sa iyang bag nga dunay kwarta. Apan nasakpan sa kapulisan nga sospek di ay siya sa pagpangawat og kwarta sa iyang gitrabahuan. Karelasyon ini ug igsuon sa iyang karelasyon kakunsabo matud pa sa sospek. Ang ilang modus nga gitawag nga snatch me. Atong siren sa report ni Argil Relator. Sa CCTV footage sa sulod sa usa ka opisina sa Barangay Matina Aplaya, Davao City, makita ang babaeng empleyado nga si alias Ana nga giandam ang binandal nga kwarta. Taod-taod pa, gisulod na niya kini sa iyang bag og milakaw kay iya matud pa kining e-deposit sa remittance center. Pagkagabi, midangup matud pa sa Talomo Police Station si alias Ana aron i-report nga gitulis matud pa siya. Butang nga, gilayong giimbestigahan sa kapulisan. Nasnatch daw ang bag niya and hindi niya alam kung sinong nagsnatch, either on foot or naka-motorcycle. Hindi niya alam, which is very unlikely. Doon pa lang sir, nakita na natin no, na suspicious na ang kanyang mga statements. Sa kuha sa CCTV footage sa kapulisan sa lugar, kung asa gitudlo ni alias Ana, kung asa nahitabo ang giingong pagpanglab ni kaniya. Nakita ang pagtabok niya sa kalsada o paglabni sa bag sa riding in tandem. Apan! Ang statement niya contradicting sa statement ng mga witnesses sa area. Which we found out na sabi ng mga security guards and tricycle drivers, wala naman daw nangyari na ganong senaryo. Wala na matud pa nagkadimao ang tubag ni alias Ana sa pagpangutana sa kapulisan. Din hinamatod pa mitugan si alias Ana nga scripted lang di ay ang tanan. Kakunsyabo daw niya ang iyang karelasyon nga si alias Mona, kinsa nalakip sa gidakop ato sa interrogation sa kapulisan. Si alias Mona, kanhi empleyado sab sa maong kumpanya. Lakip sab sa mga sospek ang igsuon ni alias Mona, kinsa maoy ang kasariding in tandem nga nang labni matud pa sa bag. Parayon siyang ginapangita. Na-recover sa kapulisan ang kwarta sulod sa bag. Apan, kulang na. Sadly sir, ang available lang that time is 445,000 out of 515. So, something around 69,000 plus yung missing pa. Sumala sa kapulisan, saysay ni alias Ana Ugmona, nga ang planong pag-abroad matud pa sa magpartner mo ay nagtukmod kanila nga himuon ang krimen. Dunay pahimangno ang kapulisan sa business establishments. Siguro sa hiring of empleyado, they should conduct a thorough na background investigation no? Para masigurado kung itong kanila mga i-hire is malinis and walang former na mga infractions and violations sa law enforcement. Wala nami atubang sa kamera ang labaw sa opisina. Apan desidido sila mupasaka og kasong qualified theft sa tulo ka mga suspect pinaagi sa regular filing. Kauban si Matthew Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. One, Mindanao.